Mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News. Ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Today is Monday. Niya natayhom nun guys. Kaya isubmit na to sa Ormoc sa kanang BAR guys mga ato ning ipaning kamutan para kuan natong mga kuan ginagmay nga problema guys, okay? Ato gayong buhaton alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam mutabang sa lungsod ug mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Okay, today is kuan day March 6, 2023 guys. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios mo hatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakbong. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Daghan kayo ang mangutanan nako unsaon pagsulbad ang mga problema financial, physical, moral problems. Ngayon ako, Father, gusto jud kong malangit pero di man jud ko kapugong aning akong sala makasa magyud ko, Father. Usahay mangutana pagpanagsa, ikaw, Father, kung saon nimo pagpugong ang sala, wan agyo kay sala karon. Magkatawa sa kong ganon sa kong una-una, wa ka kaybaw pareha rata. Kana imong tupad buotan kay nagnaon otro mo sa nansadan God. Pero ang pangutana kung saon kaha aron malangit ta naantay sa nya di man gid kasud sa langit ang naay sala. Ya wa magiusa nato makaklaim nga way sa bisan gani si Mother Teresa o Calcutta nga gitawag na to the living saint, gi-interview siya. Unsa may imong gibati, Mother, nga gitawag naman kag buhi nga santo? Ingon din siya, wa gyud ko mutuo ana. Kada minuto akong gibuhat ang pagpaningkamot nga malangit ko. Kay wa gyud siguro malangit pa ko. Nakaron santa naman siya. Nakaron nindot kaayo ang atong Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa kaning ni Propeta Daniel, ini siya, daghan kay miksa sa imong atubangan, Lord. Gisupak namo ang imong mga sugo. Ang ayan na gid untaming mauwaw nga magsige pagpangayo nimo. Kay porte namong sa nya iya din giila, pero maluluyon kakaayo. No, nindot no? Ano mo nindotin? Maluluyon ka
ug dinhi dapita ang atong gitawag og paglaom na pwede ra gid ay nawa tay sala atubangan sa Ginoo basta maka-avail lang ta sa iyang kaluoy, kanang gitawag nato divine mercy. Matod pa, the ocean of mercy of God, na ang ato kunong sala ikumparar sa kaluoy sa Ginoo. Matod pa ni sa tong Santa Faustina ba to? Mura ra kuno og to sa tubig diha sa ocean. Makatandog ba ang ato